kay bisag unsa pa ka intelihente aning kalibutana, the power, the wisdom of God is more superior. Tonight, we will talk about the creator, our creator, the greatest planner, by the way. We know that he created this wonderful world, as we know that his plans for us are what? Wonderful. And the moment we follow his order, his direction, by the way, then we will all be successful in life, because the Lord declares that his plan is to prosper us, not to harm us, but plans to give us hope and a beautiful future. So you can see here, day one, during the creation, he was talking about day one, God separated light from darkness. Then day two, God separated waters above from waters below. And God also in day three gathered the sea together and caused dry land and to appear. Then he also caused seeds bearing vegetations to appear too. Then he made the sun and the moon to be signs for secret times. Then day 5, God created birds of the air and the fish of the sea. And day 6, God created the land, the creatures, and finally, the last one, he made mankind, human beings. And God rested on the seventh day, and he blessed this day and sanctified the seventh day too. Karon, tanaw na to, when God created the whole universe so beautiful at the beginning, human beings disobeyed because they listened to the voice of the enemy, the one who started a war in heaven. Remember this, that Satan cannot read our minds. He can only read us, he can only read our minds when we open up our mouth. We become vulnerable. By the way, that's why our first parents listened to the voice of Satan and they obey him. Then what happened? They failed. So from that moment, all creatures that then, all human beings have followed that kind of path, is sinful, and the world is affected also. You can see here. So we live in the midst of inhospitable universe. You can see that there are lots of chaos. As you have noticed, chaos there, wars right there. So we are part of a civilization where people often act like wolves and tigers than human beings. And we can determine our directions. It seems that the world is like an unattended runaway chariots threatening to plunge over the precipice. So here, we are so desperate enough to know that there is one thing good, that we have to be very certain that we have a Father in heaven who is for us and working for our behalf, for our own good, by the way. So the sovereign God, our Lord, who is a good planner, must come and really reign in us. So in other words, God is what? God is perfect in His power. He is also perfect in His what? In His holiness and justice, and perfect in His love and mercy, also perfect in His knowledge and wisdom. Therefore, His plans must also be perfect. In spite of what is happening in the world today, we should be certain enough that we have a God in heaven who is so concerned about our welfare and also concerned about our wonderful destiny in life. And that is, of course, we shall be in heaven together as neighbors. So, remember that God's plan, no need of assistance. No assistance needed. Near in Madrid, Spain, stands the great palace of Escorial, where the kings and queens of Spain were buried there. Inside it is the vast church of San Lorenzo. And
here, the king on every worship time was worried about the tremendous weight of the roof. Siya nga, uy, di ba ta mahagba ning atong atop, wala man ni haligi din kinanglan nga butangan ni haligi. So, but the architect protested vehemently that the building, kini siyang building, kining iyang pagkahimo ani nga murag arko is enough to support the roof. So, and you know, column is not needed anymore. That when the king died, the architect revealed, kay butangan man gito sa hari mga kaigsonan ug haligis tunga. Kunya nadaot na hinuon ang church. So tanaw nimo sa San Lorenzo, tanaw nimo even until now, dunay mga haligis sa tunga. So do you know what happened? Pagkapatay sa hari, ning sulti ang architect nga gibinlan niya og a quarter of inch. Kaya nga naman, dili na lagi kinahanglan assistance kining atong paghimo aning atong unsa ni cathedral because it is perfectly done. It is just like God who does not need our assistance because He is the owner of this vast universe. A song will tell us about how wonderful God is for all of us. Ngayong plano mga kaigsonan is for us to enjoy in this life amidst all chaotic situation, amidst all the challenges that we are facing, amidst all the uncertainties in life. The song will tell us that after all, He is so concerned about our welfare. The second point that I would like to tell you
is, tell you about God as a great planner is that God's mysterious ways. Think about William Cowper, who is a poet. Kini siya mga kaigsunan, ang iyang mama namatay at the age of, 6 years old siya. So na, wala na tayo nagabay sa iya. O niya, added to his predicament, ang iyang pagminyo sa iyang cousin, nga nahimo niyang 7 years nga sweetheart, si Tudora, was forbidden. Siya kagarabi man ako mga parinti, di man mo support sa akong kaminyoon. Sunod. Then political enemies required a public interrogation before he becomes clerk of journals in the parliament because at that time, he applied as a clerk of court at the time in the parliament. But many oppositions he received. Thus, in 1752, he sank into paralyzing depression. Na-depress siya, mura siya na tuliro, gamay mga kaigsunan, di siya kasabot siyang kinabuhi, and siya nga, may pa nga magpakamatay ko. So, plano siya nga maghikog siya. Ning inom siya o kining gitawag og lidonom nga usa ka poison, pero iyang nabantayan nga ang iyang kamot dili man maka grab sa baso. Contracted ang iyang kamot and entirely useless nga dili siya makaisa sa baso nga iyang imnon. Then siya nga may pa nga mauli na lang ko sa balay kay magkuha ko sa akong pusil kay akong tion sa akong ulo. Butangan niya og bala nga kompleto gyud. Uy, pirmiro niya pabuto niya sa taas buto man, pero ibutang niya siyang ulo, dili man mo buto. Ug anak kuyaw kayo, nitabo siyang kinabuhi. Then katulog yun niya gihimo, sa di man mo buto. Muadto na lang ko sa kwan, muadto na lang ko sa among pier dinhi kay sigurado gyud nga karon taob. O niya, dito muamba ko dito sa taob, magpakamatay ko dito. Pag-adto niya, first time sa history silang dapit, pag-abot niya dito sa pantalan, uy, tagatuhod raman ang tubig. Siya dili gusto sa Ginoo nga mamatay siya. So, siya nga, pagkamatay gihapon ko, adto sa silang balay, naghigot siya siyang liog. Uy, ang iyang gihigot, mga kaigsuonan kay garter mampod. O niya, dili man kay strong, naputol. Pagkaputol, siya nga, ko gyud mamatay aning kalakiha. Pero, tungod ana mga kaigsunan, he began to realize nga ang Ginoo day dunay plano siyang kinabuhi. Dala siya sa usa ka dapit, diin he was with somebody who is a pastor, si Nathaniel Cotton, an evangelical ni siya nga preacher, dito siya, then he was told about all what had happened. Siya nga, ang Ginoo ay bahala sa tong kinabuhi. And there, Cowper found a Bible lying on the beach in the garden. Siya, in a bench in the garden. Tanong niya, nga may gibutang diri nga libro nga gipasagdan lang, iyang gitanaw, there he found the Bible. And siya nga, ugwa pa ang pulong sa Ginoo. Ugwa pa ang plano nga maayo sa para sa iyang kinabuhi nga gilantad sa Ginoo. Dili siya mabuhi og makahimo anang nindot kayo nga alawiton mga kaigsunan nga kanunay gi-embrace sa Christendom all over the world. Kining alawiton nga naa sa mga church hymnals nga entitled God Moves in a Mysterious Way. So atong hinunduman nga ang Ginoo gibahala sa atong kinabuhi. Kung kulang ta og pagtuo mga kaigsunan, kung kuwang ta sa pagsalig sa atong Ginoo, mawad-an tag paglaom. Pero hinumdumi nga ang Dios kanunay nagalantaw og unsay maayo sa atong kinabuhi. Dili siya gusto nga mawala ta, dili siya gusto nga madao ta, kundi ang gusto sa Dios nga kita makabaton, sumala siyang plano o kinabuhi nga dayon, kinabuhi nga malipayon. Si Joseph mga kaigsuonan, unsa may nahitabo sa iya, nagsilo sang iya mga igsuon o gilabay siya sa katabay, unya human dunay ning agi nga mga mupalitay og tao nga dadon sa Ehipto, gibaligya pud siya didto. Nya sa didto na siya sa Ehipto, ang iyang kaugalingon nga amo nga asawa nagpasangil sa iya nga murag nang hilabot sa iya.
So napriso na pud siya. Pero tanawara, ang Ginoo kung mooy magplano sa atong kinabuhi, walay bisan kinsa nga makababag niini mga kaigsunan. Ang tuyo sa Dios nga matag usa ka tawo nining kalibutan na makabaton og kinabuhing dayon. Makabaton og malipayon nga kinabuhi. Og ang iyang tuyo nga kita makasabot sa iyang plano nga kitang tanan mahimong magsilingan dito sa langit. Kitanawa ra guni si Joseph. Si Pharaoh mismo took off his ring and put it upon Joseph's hands. And put a gold chain about his neck kay he was honored by Pharaoh himself. Si Joseph, mga kaigsunan, nagpaila sa iya mga igsuon, katong nagbaligya sa iya, katong nagdaot sa iya. Kita nimo nga ikaw alagad sa Ginoo, nagsalig sa Dios sa imong kinabuhi, dili ka mahadlok og unsay may tabo sa imong kinabuhi, ug ikaw magpakita og unsay tama ug unsay sakto. Ipaila niya nga ako, ang inyong igsuon nga si Joseph, gadugay nang nawala ninyo, ay namukabalaka kay ako'y bahala sa inyong kaugmaon og kining sa pag-survive dining panahon sa krisis karon nga atong naagian. Okay, si Daniel was among the captives of the Babylonians, by the way. Can you imagine about 1,000 kilometers away na gikan sa Israel paingon sa Iraq o Babylonia, present time karon Iraq. But yet Daniel was among them, by the way. Pero wa siya mahadlok dinhi bisan sa panahon nga siya nagampo, nagpadayag sa iyang pagtuo ngadto sa tinuod nga Dios, nagampo siya, gipasanginlan siya nga wala nag-alagad sa hari kundi sa Dios nga tuwa sa langit, o gitambog siya sa langob sa leon. Iya tanaw ang mga kaigsonan, wala gyoy bisag kusing o bisag garas nga nahitabo sa alagad sa Ginoo tungod kay nganuman kay si Daniel nagasalig sa Dios, ug ang Dios na bahala sa atong kinabuhi tungod sa plano nga nasabtan ni Daniel nga ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Gusto niya nga kita magmalampuson o magmalipayon. Okay. So, bisan sa panahon nga si Daniel gitawag dito sa tubangan sa hari, ingon siya sa hari nga both King Nebuchadnezzar of Babylon and Darius of Medo-Persia made Daniel as a great man, tungod kay siya ning barugman ug unsay tama tinuod ug unsay gisulti sa Dios kanila o pagmando sa Dios sa mga tarong nga tao ug unsay plano sa Dios sa matag tawo nining kalibutana, ug unya si Daniel gi-appoint nga usa ka taas nga leader sa dito sa Medo-Persia o diha sa Babylon o Medo-Persia. Dunay dako kay sunog many years ago dito sa Europe, mga kaigsunan. Unya, dili kaatraka ang mga bumbiro tungod kay ang nasunog di ay ang punduhanan sa kining gasolina. Okay? So katong yung himuanan o punduhanan sa gasolina silbi ang iyag yung main mora o depository no sa gasolina. So nahitabo daghan kay dito naglinya na kay mga bumbiro kay ilang gusto nga kining palungo nila pero dili sila katraka kainit kayo. Uy taud-taud mga kaigsunan, dunay ning kusog rush dito padulong sa ila usa ka bumbiro. Hala, ingon sila nga, uy, di man nagikan ning bumbiro sa katrak nga perti man kusuga, wa may break. Paingon man gid dito sa atubangan dito gid sa kining nasunog. Unyara ba ning untong siya kay dunay dako kayo nga bump. Por tanawa ra mga kaigsunan, wa nay nahimo katong grupuha sa nagsakay atong truck, ilang gikuha ang ilang hose, unya ni pasirit sila dito dayon sa may kalayo, unya ang kalayo nawala, mga kaigsunan. Nagpasalamat og maayo ang hari o actually ang kining kuan, nagpasalamat og maayo ang mayor. Siya nga, salamat kayo sa imong gihimo. Daghang mga kinabuhi na luwas tungod sa imong pagka maisugon nga tao. Siya unsa man gyud imong gihimo. Unsa may gusto nimo bi kay tagaan ta ka.
Isa nga, mayor, kining, ang tinuod mayor, kining, tagailan ko o kanang brake pad kay actually, nawadaan mi og brake, o niya, wa na mi mahimo, ning padasutoy ang among sakyanan, o niya, nawadaan na sila brake niya, dito gibinihunong atubangan sa nasunugan. You see, because of God's plan for humanity, He is actively working to transform all things into good. Bisan pa naglain nga plastada sa kinabuhi mga kaigsunan, nga atong nakita, bisan na atong mga plano siguro, dili ba ihatag sa Ginoo diha dayon. Kaya ato man plano. You know, man proposes but God disposes ang mga plano. Kaya ang plano sa Dios sa matag tao is best good. Kay sa ato nga plano, kay ang patawhanon nga plano sa selfish man, gusto man ta nga lahi ang atong plano ning kalibutanon nga paglambo, dili man mo atong destinations kinabuhi. Ang plano sa Dios nga kita makabaton og kinabuhi nga dayon. Dunay awit igsoon nga magahisgot niini nga pamalano sa kinabuhi, gabisan og unsa pay mahitabo sa tong kinabuhi ang grasya og kaluoy sa Ginoo gyud. Sufficiente kanaton tanan. Dili ta biyaan sa Ginoo igsoon because His plans is perfect. Unya kanang walay magkontradict niini bisan ang nature igsoon. Kay kun ang Mars o ang Pluto wala pa nagsubay sa kining ilang orbit mga kaigsunan sa constellation, there will be great consternation. Magkagubot gyud ang atong universe mga kaigsunan. Pero since our God is a God of order, is a good planner, mo na nga di gid ta angay unta mabalaka sa atong kinabuhi. Sure na sure nga kita ang atong direction is in the Lord. So God functions and ordained everything in such a way nga to accomplish His plans. Kita nimo Mars na ay Jupiter sa ato lang unsa ni solar system. Kita nimo nga everything is running in order para nga walay kadaot nga mahitabo. Even the fiercest storm does not contradict the most peaceful calm. So the heat and the cold, the rain and the sun all works together for good. Kita ninyo igsoon, everything that is happening in us. Kabalo ang Ginoo atong mahal nga Dios nga maghimo sa mga limon sa atong lemons, mga aslom nga ma-experiences kinabuhi into lemonade. Himuon niya ng limonada so that we can understand nga everything in this life is for our own good if we follow Him as our dear God. Without fear, without doubt. So the light and darkness, our lives work together in the great plan God has ordained. Na ay adlaw, na ay gabi, kining tanan maigsuon himo kinis Ginoo para nga mag-enjoy ta adlaw, makakuha ta og vitamin D, o makakuha tag sunlight, unya sa gabi maka-rest ta og insakto, and that ready for another activities the following day. Pagkanindot sa Dios, tanawara, even sin, mistake, can be used by God. Tanawa si Ruth. Kabalo si Ruth is a Moabite, and it was not before, sa karaang panahon, dili proper for an Israelite to associate with Moabite. Pero ang anak ni Naomi nga usa ka Israelite, naminyo si Chelo, naminyo kang Naomi. To make the long story short, namatay man to ang iya si Chelon, hagoy, ning uban si Ruth, didto sa Israel. Og didto naminyo siya ni Boaz. Og siya nahimong, unsa siya, God overcame this sin and made Ruth the great grandmother of King David and of Jesus Christ. Nindot no? Bisan og sayop mga kaigsunan kabalo ang Dios nga pagplaster niini para ikaw ug ako makasabot nga ang plano sa Dios atong kinabuhi perfecto gayod ug masayop man gani ang tawo, masayop man gani naay plano. Kabantay mo nga kana bitaw nga adto ka dito sa kana mga plantation sa banana plantation, kini mga pineapple plantation, naa may kanal. Gipangutanan ako ang mga kining mga
agriculturist, nga nung na may kanal, sir, nga, wa may drought karon, wa may drought. Ang ilang sulti nga, in case kung dunay drought, pagian nila ni og tubig, through the dam, para nga kining mga pineapples nga plantation o kining mga saging, kining dako, vast plantation, dili siya ma-deprive sa water. And that is how wonderful God, a God planner is. Tanawa, God is a good planner. Kano man, before, siya nga, sa di pa, tanako, murag delikado gining tao, makasala gini. Kabalo na din siya sa Genesis 3:15, at ito niya na-discuss later, no? Nga God is, because of His plan, send His Son to save us so that we can have life eternal and enjoy that life. Now, si Simon Peter, the betrayer, he denied Christ 3 times. Tanawaran. But God used that denial and subsequent tears of remorse to fuse the sons of Simon's character. So, ipungutana ganin siya, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of Jonas, do you love me? Siya nga, tend my sheep. Atima na ang akong mga karniro. Siya, Lord, I love you. So, itinma na akong karniro. Now, when Professor Albert Einstein first arrived in Princeton University in 1933, iwan siya nga, kining, pangutana siya sa university nga professor. Unsa may imong kinanglanon siya, tagay ko o kining papel o ballpen o niya, gamay lang kayo nga table, tagay kong table pod. Siya this or table or chair, papers or pencil. Oh, yeah, yes, a large waste basket. Tagay kong dako kayo nga kining waste basket. Mao ba? Sige. Ano man? Kay ingon siya, bisan ako, giingnan nga scientist, intelihente siya, pero duna gyapoy mga sayop ngayang mahimo. So kanang waste basket diha, ibutang na diha, og unsay sayop sa iyang gihimo nga mga experiments, sayop sa iyang competition diha as physicist, iyan ang ilabay diha sa basurahan, kay bisag unsa pa ka intelihente aning kalibutana, the power, the wisdom of God is more superior. The great planner is more superior. Nya kita nga tao, masayop kita, o niya ang Ginoo na'y bahala sa atong kinabuhi if we humbly come to the Lord. Okay, ha? So, in conclusion, let's be an optimist o positive ato kinabuhi, no? Our greatest weakness lies in giving up. So the most certain way to succeed is always to try just one more time. Muna inindot igsoon nga kapila man ta, kini ha, kapila ta masayop, kini Thomas Edison, kapila ka hundreds, 200 times, 300 times, 1,000 times, yet wala gid siya miundang mga kaigsunan hantod nga nakapasiga aning nindot nga kasiga aning mga bulbs karon nga nag-enjoy kita nga hayag bisag ngit-ngit ang atong palibot because of this man. So never give up, ha? Sunod, ha? So a pessimist sees the difficulty in every opportunity, ha? But the optimist sees the opportunity in every difficulty. Kung doon ay mga dagkong pagsulay, kung doon ay dagkong challenges, they look at this para sa mga optimist, mga positibo nga mga tao nga, wow, this is the best opportunity because the Lord can come in as a great planner and He will what? Give us the guidance and wisdom and power to be able to be successful in this life. Then stand for what is right. Tanawa, kato si Shadrach, Meshach, and Abednego, igatubangan sa hari, O King, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace. Hindi may babalaka, O King, pero bisag dili muluwas ang Ginoo sa mua at this moment of time. We do not serve your gods, kanang imong Ginoo, nga imong giserbisyuhan nga dili tinuod nga Ginoo. Hinimo lang sa tao, ang Dios sa langit, nga mo'y nagmando kanamo nga magbuhat og maayo nga mga butang og magpakita og insakto nga butang. The great planner who is God, our Savior, is what is
will show His power. So, tinuod mga kaigsunan, gisunog sila og dito God appeared during the burning furnace. Now, you can see here that John Hus at Siegfried kini siya muning mga pioneers kaniadto nga started with Protestantism, by the way. Pero kini siya gisunog siya mga kaigsunan because of some heresy doctrines of the other church, no? Pero kabalo mo, nahitabuan niya mga kaigsunan, like Peter, siya, we will continue to stand for what is right and good in the Lord. So trust in His plans. Kita nimo, ug unsay plano sa Dios kaniadto sa mga katawhan niya at the beginning sa wa pa kasala is more beautiful and wonderful if we only trust about His plans. Kaya ang description nga yang gihatag sa mga tao, bisan sa atong mga propeta, gamay wara sa kumingking sa tinuod nga realidad sa gasa nga ihatag sa Ginoo sa the best planner, sa atong kinabuhi, kung kita musalig lamang sa iyang plano mga kaigsunan. We know that all things work together for good to them that love God. Akong balikon igsuon, kung doon natin mga planos kinabuhi nga dili ihatag sa Dios tungod kay atong kaugaling nga plano, pero ang Dios lahi ang iyang plano. By the way, lahi ang Ginoo mas best ang iyang plan para sa tua, wala og ato mga handom, mga pag-ampo, wala tubagas Ginoo sing ani nga gusto natong mahitabo. Sige lang. Basta musalig lang ta nga the Lord has the best plans for our lives. Period. No question. Okay? Sunod, na if we put our faith in the promise in the Word of God, what weight would be lifted from our shoulders, by the way? Musalig lang ta sa Ginoo kining atong mga gipangpasan nga mga problema, mga kabalaka, mga tanghaga sa kinabuhi o sa kapiot sa panahon nga atong nasudlan sa atong panahon karon. Politically or economically, we are all struggling, by the way. But we should certainly believe that God is the best planner. Unya, doon na siya plano sa tua, o iyang plano, perfect gyud o dili, gid kini mausab, unya, nindot, mga kaigsonan. Consider si Mr. Patford. Si Mr. Patford is a lawyer, by the way. Unya, successful siya, pero tanawa ra. Usa kaalagad sa Ginoo, pero wala siya, gialaw sa Ginoo nga musmooth lang ang iyang kinabuhi, tungod kay atong tuig 1871, October, dunay dako kayong sunog dito sa Chicago, unya, usa siyang negosyo o ang iyang law office na sunog mga kaigsuonan. Unya, the following year, niya, ang iyang the firstborn niyang anak, namatay igsuon sa pneumonia ato nga time because by that time, ang pneumonia, wala pa sila'y algorithm to solve it. Karon, nakita ni mo igsuon, nga kini si Mr. Patford, kanabang wala niya gipakita siyang pamilya nga discourage, pero iyang asawa, insa nga, ingon niyang asawa nga, kining my beloved husband, Mr. Patford, muuli lang sa ko sa Europe kay samtang atong isikasuhon ang atong ubang kabtangan dito para ma-reestablish na to ang atong pamilya diri sa diri sa USA. Ang atong negosyo mabalik. So sakay sila igsuon og usa ka sakyanan nga ginganlan og Valley do Harvey. Agoy kay on the way mga kaigsunan. No, on the way igsuon, mo din ni gisakyan ni Patford after 2 years sa tragedy. By the way, nya kini day siya mga kaigsunan, mo ning gisakyan the same kanang family of both nga gisakyan sa asawa nga na hagba igsuon na bangga sa usa ka cargo ship. Unya ang upat nila ka anak, di ba? 5 ang ilang anak, ang lalaki namatay sa pneumonia. Ang upat igsuon nga puros babae na apil kay gidala ni Mrs. Patford dito. Siya nga pagkaluoy gyud, hurutanan. Unya nagpadala si Mrs. Patford og telegrama nga ako lalay nabilin ang atong anak nga upat nga babae namatay na. Pero kabalo ka, unsa ka isog, unsa ka masaligon nga alagad sa Dios si Attorney Patford mga kaigsunan, ingon siya nga, musakay ko
anang kanang pamilyang Valley di Harvey nga kuan moy akong sakyan na pod gyapon kana nga company unya didto iyang giingnan ang kapitan nga ayon ang kapitan nga kap kining duna ba kay lamisa diha siya nga duna tagi kog papel og ballpen bi dayon taw-taod ingon din giagbayan siya sa kapitan nga attorney diri biya dapita na lunod katong kaliwat aning atong barkong gisakyan. Siya mao ba? Siya naa diri ilawom ani hundreds of feet na dito naa diri imong loved ones. Ninghangad lang siya sa langit igsoon, nagluha siya og ninglingkod siya og nagsulat sa alawiton nga gi-popularize sa Christendom all over the world. Kining awit nga naguluhan, it is well with my soul. Nindot igsoon no? Tungod kay kita nagasalig sa Dios, tungod kay kita nagatuo nga ang Dios dunay plano sa atong kinabuhi, bisag unsa pay mga panghitabo, mga pagsulay, mga tanghaga nga may tabo sa atong kinabuhi o mga handom o dunay mga kini managtiayon nga magkabulag ug unsa pa problema sulod sa panimalay o handom nato sa atong profession nga di nato maabot, yet we know that God is loving and telling us it is well, okay lang. Mooning gihimo ni Attorney Spatford, Business Spatford. And siya nga, I will write this song to console myself and to assert my faith in my God nga He is the owner of this vast universe and no question, He is doing what is good for me. So karon atong awiton ni siya ha, okay lang? Sige ko nabi, atong awiton ha. First stanza, sige, ready, go. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot thou hast taught me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. And so on, mga kaigsunan. Dagan pang mga stanzas nga iyang gisulat that inspires Christians for the last 100 years of our existence as members of God's Church. Dili kita mabalaka o unsa atong handom sa kinabuhi, atong direction sa kinabuhi, so we should certainly believe na God knows us, every strand of our hair, every tear, luha nga matagak sa atong mata, mga kaigsunan. Unya, every beat of our hearts kay balugid ang Ginoo ug unsay nahitabo sa toa, and we should certainly believe nga God will take care all of us og siya na bahala sa atong ugma if we surely trust Him, igsoon. Pero nakanindot ani mo ani sa 1 Corinthians as a concluding text, gingon din igsoon sa 1 Corinthians 2:9, but it is written that eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God had prepared for them that love Him. Pagkanindot niya na, unsa ko no, it is written, wala pa nakita sa mata. O kung sa description sa Biblia, mga kaigsunan, wala na sa kumingking igsuon, nor ear heard, wa pa nasulod sa igdulungog sa mga mata, sa mga tao,
mga kaigsoon, have entered into the heart of man the wonderful things which God hath prepared for them that love Him. So life must go on. Life must go on. I know that out there, dining kagabion mga kaigsunan, there are those who are really having challenges in life. Probably discouraged. Probably marital problems or relationship problems within the family or problems in the workplace. Or you want to have plans in this life nga untang imong kinabuhi may directed in the right way that you can have also your own family and be successful in life. Let us remember that God's plan is the best, mga kaigsunan, og atong itugyan ang tanan sa Ginoo because He will take care all of us, mga kaigsunan. So may gabi sa tanan and may God bless us all.